Mga ikala, kumusta? Sanglit ni Mando sa atong konstitusyon nga ang presidente o vice-presidente mo silbi sa usada gayud ka termino nga unom ka tuig, si Presidente Rodrigo Roa Duterte o si Vice-Presidente Maria Leonor Leni Robredo manaog silang pwesto sa Hunyo 30, 2022. Dili sila makapasubli apan mahimo silang mudagan sa daing pwesto. Pananglitan, human siyang pagkapamuno nasod, si Presidente Gloria Macapagal Arroyo midagan pagkakongresista ug napili nga speaker sa ubos nga Bahay Balauranan. Si Presidente Joseph Erap Estrada midagan pagkamayor sa Manila. Busa, iduso karong bago sa partido PDP Laban nga sa 2022 ilang ipadagan si Presidente Duterte pangka-vice presidente. Kini aron magpadayon ang iyang gubat batok sa droga, batok sa krimen, korupsyon, rebelyon, terorismo, ang kagaw nga nagdaag sakit sa 616,611 sa atong katawhan, nakapatay sa 12,766 ug nakaguba sa atong ekonomiya. Sa akong nabasa o natunan, usa ako sa nagtuo nga pagsugakot sa gubat o sa katalagman, gikinahanglan ang isog o batid nga Commander-in-Chief sa Army o Pangulo sa nasod. Kay kunwa sila, kaparutan ang atong maangkon. Busa, makatarunganon nga ipasigi si Mayor Duterte sa gahom, karon pinaagi sa pagpili kaniya nga vice-presidente. Apan, unsaon man niya paglihok, nga sa atong sistema sa panggamahanan, ang vice-presidente tao-tao man lamang sa basakan. Pareha siya sa spare tire sa kotse. Giandam nga puli sa ligid nga mabuslot o mubuto. Sa samang higayon, ang vice-presidente manguho sa nasod kung ang gipiling presidente mamatay, masakit, mabalda o dili makatuman sa iyang katungdanan. Kung mapili nga vice-presidente si Duterte, mahimo siyang dayan-dayan. Maparihas siya ni Leni Robredo nga way mabuhat gawas sa pagbagot-bot o magpaabot kanusa si Duterte mamatay. Mao, gilaraw sa mga politikanong tigplano ni Presidente Duterte nga tukuron ang tiket nga Carpio Duterte. At si Davao Mayor Inday Sara Duterte Carpio for President o Rodrigo Roa Duterte for Vice President. Sa ingon, si Duterte nga amahan mahimong power behind the throne. Kaho, lingkod sa trono. O magpadayon ang ligon nga matang sa paggamhanan nga iyang gipabarog tuo katuig kani. Siya ang magpasiugda. Samtang si Inday Sara ang patuman sa mga palisiya, kasuguan o kalihukan sa gobyerno. Ihimo kini nila sa Davao. Diyan si Duterte amahan, Vice Mayor o Mayor Inday Sara nga anak, mao'y mayor. Tungod sa kagamay sa lugar o ang katawhan, nag-inilhanay, why misupak kanila, why may reklamo sa political dynasty. Apan sa Manila o sa tibuok nasod, si Presidente Duterte giatubang sa oposisyon nga nagkadaya, mga politiko, mga komunista, mga aktivista, sakop sa media o mga elitista na buot mupukan kaniya. Sa adlaw nga mulansad siya ubos ni Inday Sara, at takihon sila gilayon sa isyu nga political dynasty. Ang pagtukod sa political dynasty, ang politikanhong magmamando gikan sa usa lamang kabanay, gidili sa atong konstitusyon. Kay naghikaw sa uban nga gustong mga tungdalan o giisip nga hinungdan sa abusado o corrupt nga kagamhanan. Ang nakaila ni Mayor Inday Sara Carpio, nabala kausap, na kung mapresidente siya, magsumpaki sila si Vice Presidente Duterte sa pagduma sa gobyerno. Matod nila, si Inday Sara Duterte Carpio, carbon copy sa iyang amahan, may kaulingong hunahuna o dili mapapugong sa gusto niyang buhaton. Hayan, maabot ang panahon. Ngayon ay makatabang, makabalda siya kung ang kuno ni Vice Presidente Duterte ang gahom sa presidente sa iyang likod.
matuman lamang ang pagka-substitute president ni Vice Presidente Duterte kung ang iyang presidente musunod sa tanan niyang isugo, sama ni Senador Christopher Bongo. So sa 23 anyos, si Bongo loyo-loyo ni Duterte sukad siya na mayor, vice-mayor o kongresista sa Davao hangtod nga na presidente siya sa Pilipinas. Hilumon, dili supingko, masaligan, dili mangawat, daling mutabang, dili mamintaha, dili mahadlok nagkikita sa mga padlungon sa balaod, takip ang mga NPA. Ug tungod sa talagsaon niyang kinaiya o pagkamapuslanon, giisip siya nga tuong kamot ni Presidente Duterte. Ug mao nga pagkanat sa awhag nga itugpo si Duterte pagka-Vice Presidente sa 2022, pipila sa mga lokal nga lider nagsugyot nga si Bongo na lang ang iyang parison pagka-presidente. Usa kanila si Governor Vicente Pimentel ug iyang gibungat ang suhestyon atol sa pagduaw ni Presidente Duterte sa Surigao del Sur aron susihon ang kadaot sa bagyo nga mihampak sa iyang probinsya. Nitong tungura, ang pango wa mo tingog, mipahiyom lang. Si Bongo sad nangulipas nga nangambisyon siya sa labing taas na posisyon. Apan kaniadtong Marso 11, 2021, pag-adto ni Duterte sa Negros Oriental aron inagurahan ang bagong puerto sa Dumaguete. Iyang gibutyag nga pagkanaw kuno nila sa aeroplano, gihunghungan siya ni Bongo nga, "Sir, yun na unta ko't pabor nga yangyo kanimo. May mo bang isulti nimo sa kadaghanan nga interesado akong magpresidente?" Sa iyang pagkigpoong, gibutyag kini sa Panguho ug ang naminaw na makpak. Si Bong nagdungo sa ulaw ug human sa tulmanon may pahayag nga si Duterte tistisan ug iya kadtong gisulti aron lang kuno pagpakatawa sa kadaghanan. Sa akong pangagpas, ipaagi sa presidente sa tiyaw ang pagtugad sa reaksyon sa ordinaryong lungsuranon kung padaganon niya si Bongo pagka-presidente. Nakaamgo tingali siya na kung si Bongo presidente o siya ang vice, mahimo siyang power behind the throne, gahom likod sa trono, ug sama nga gipatas ang termino lapas sa 2022. Apan nga kung tinahod nga igala nga si Alex Bulongaita, ang butan og may hugmaon na komentarista sa Catholic radio station DYRF sa Sugbo, natahap kung mudaog bagayod si Senador Bongo batok sa mas iladong politiko sa nasod, ilabi na sa Manila. Gihugon-hugon nga mo kandidato pagka-presidente. Sila si Vice Presidente Leni Robredo, Senador Grace Poe, kanhi Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Senador Manny Pacquiao, Senador Panfilo Lacson, ug Senador Cynthia Villar. Giisip sila nga mga heavyweight sa politika ug kwartahan pagayod. Ilabi na si Bongbong Marcos, si Manny Pacquiao, ug si Cynthia Villar. Sayon kanila ang pagkampanya ug pagpalit sa mga lider o botante sa kadaplinan. Ug dili mabaliwa ang mga dark horse candidates nga makayagaw sa piliay. Gingon sa English nga a dark horse is a person who emerges to prominence in a situation, especially in a competition involving multiple rivals. Ang gitawag og dark horse, itong nga kabayo, tao nga mubuto pagkailado sa usa ka sitwasyon. Ilabi na kung ang sitwasyon sangka nga daghan ng mag-atbang. Niini nga kategorya sila si Presidente sa Senado Vicente Tito Soto, si Senador Richard Dick Gordon, na chairman sa Red Cross, ug si Francisco Moreno Dumagoso, ang artista na nailasangan nga Isko Moreno ug nagpildi ni kanhi Presidente Joseph Estrada pagkamayor sa Manila. Lakip si Mayor Inday Sara Duterte Carpio ug Senador Bongo, 11 ang hayan mo kandidato pagka-presidente sa 2022. Kanilang tanan, si Bongo ang Boy Scout, ang labing buutan apan labing nobato, ug mudaog lamang siya kung matud pa paluyuhan tudot-todo walang preno ni Presidente Duterte. Sa eleksyon sa 2019, si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ug si Bongo
wa damha nga modaog pagkasenador kontra sa mga popular nga politiko. Apa napili sila kumikan sa suporta ni Presidente Duterte. Niadtong gigayuna, ang performance o trust rating sa Pangulo taas kayo o sumausab sa mga tistisan bisag way ligo nga musmuson mudaog basta iyang paluyuhan. Kung wa malubah ang pagsalig sa katawan kaniya, dako ang puruhan nga mulampos ang tiket nga Go Duterte. Apan sama sa pagkapili ni Duterte sa 2016, ang salamputan sa eleksyon dili nato matagan. Nan unsay mahitabo kung mapakya si Bongo pagka-presidente. Si Vice Presidente Duterte dili makalihok na panguho sa nasod ug mobalik ang pamunuan nga ingon kabundagol sa Kabaw nga gikapyutan sa daghang limatok ug nalimen sa mabagang lapok sa politika ug diha kita mapildi sa gubat batok sa droga, krimen, korupsyon, rebellion, terorismo ug sa COVID-19. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit no sab ug maingon ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Daghang salamat ug hinaot nga ang Dios makapanalangin kanatong tanan. God bless the Philippines.